Mana padung na imuhang biyahe? Asa padung na biyahe? Ha? Ubay. Padung ko na ubay. Pipip. Driver na skimi sa screen. Guys, mazong buntag na tantanan. Padung Miss Kim Kim atos ubay. Okay, mo palit mi og, nami paliton. Uy, ito na rabay series. Ito na rabay series. Yang. So, dari mi agis Kim Kim sa Municipal of Alicia ya guys. Aran nakakazog Christmas tree dari. Kami mga ba? Saan? Ba dari gabi. Lami din ang laba? Na, lami mo kuno dari mga laba guys, yung Kim Kim. Isa na magkuan na ni opening kay nice ni kaazo guys, kanay daghan daring siga. Mga ba na ta? Mga laba ta? Huwag atang mi dari og series. Kim Kim guys. Atang mi og series Kimi Kimi. Tiyaw mo maglakaw kuno mi padung ubay guys. Saan naman na? Hala, naman lagi tubig diha. Mga kasagalay tubig. Sa ato. Atang sa mix series dari guys. Padung ubay. Ang sa may series guys. So kung may series, nice na daninig Christmas light opening pohon. Ala. Palaman mahuman siya. Marag December 9 man siguro magkuan na ni opening ag light. Sakay na mi guys. Padung ubay. May bao padung ubay. Nakabutang datuma. Ha? Lagi nakabutang datuma. Yan. Nalagi. Nalagi makto. Galong na misa ubay na misa kasamiling. Naga mag-isak dyan kasi ingat kurma to. O ba? Tayo palitan sa ubay. Tayo palitan. So guys, mangita mi na to. On. See, ano lagay mong hair? Na sila sa papagabral kaya Thomas sila nagtanong kung group. Kamera skip Kim. Diba? Yan na Miss Upay guys. Padung na Miss Wildon. Yan na mi guys sa Wildon. Yan na mi. Pilaya. Wildon Supermart. Okay. Yan na mi danas Kim Kim guys. Yan na Miss Wildon. Nagkalam nagchinilas na rin guys. Yeah. Oy. Hala. Mas Kim Kim na rin. Nama sa video. Ha? Nama sa video. Si Melody. Saingan? Say mga ngan? Si Melody. Si Kurumo. Mora. Gali. Uli-uli. Uy, daghang kuan guys. Diha, brabagan. Daghan na. Uy. Malili ta. May pink, na ingari, color. Enjoy na si Kimi-Kimi. Lah, daghang mga buwak ya guys. Wow, anindot. Di ay. Nindot si Za. Pila ka ani? Nice si Za. Lahan ko. 25. Kari nga rin ka, kadak pila na? 1,099. Kabog naman di ay. 1,099. Gabi? Hindot si Zay nga, siguro ni katas kani. Day no. Hindot. Kim kayo itang picture. Enjoy na skimmy nice isa. Kung ano na ini, kanang na ay kalibang styro. Balik dyan siguro na, siguro nga ni. Mas ibabaw guys. Ay, ganahas Kim ko doon dari. Wala kang mga buwak. Kasaman Kim? Nahan ka? Tubang dali. Tubang Kimi.
Hmm? Cute ang color. Ito. Ay, sa mis ibabaw guys na. Sorry sa mis kimi-kimi. Yan ako'y tanawon dari lingkuranan. Dark green. Wala ka, this is 429. Nga na may palitan guys. Kada member sa mong chapel, magpalitog yung ani. Tag sa kabuok. Kimi! Kim! Uy, ginoo ko, bikog asara. Todo. Pila na sila? 2,000 kapin. Ano po? 299. Bulaga. Bulaga. Alinitan na talaga rin. Nanota. Nasa ba na rin guys? Uy. Uy, cute. Cute, be? Belly, be. Cute. Cute sila guys. Cute bear. Sila sanina. Pila ka po ni? 2,199. Ay, mong sidza. Sakto nila. Sila si imong nuog. Kimi. Sila si imong sanina ba? Gani. 1, 2, 3, 4. Sakto. Sila si imong sanina. Laghana dari guys. Uy, masidlag mga sanina. May yan ba? Hinanger. Masay hangiran. Nadapoy nga rin, mga kuan, daghan. Nice ang mga color. Ano, nanguling nagbadjing gamay. Ito taon-han. Mama, nagisulit ang pagngarigas. Ang lili, medari. Lili tadarig. Narabi dagko nilang paso. Hala, di dagko nilang paso. Kim! Lower. Sila na sanina. Ganahan kay ngani mong sila nan. 2,259 manday pud. Mahala manday ni. Cute na siya. Puti. 1, 2, 3, 4, 5. Unam ka. Kuan. Drawer. Uy. Noon sa nagnayma. Sobras tang kwarta. Ay, dahil malili sa tadari. Malili sa tagas. Maglangan-langan sa gulpong skim-kim dari. Nalihan lang mabalik dyan. Uy. Kuan. Ang brato-brato ra siya. Butanganan og buwak. Pwede ni dito sud. Napad mga lamisa. Ano ni 1,099? Isa. Uy, dato talika. Tazak. Dato. Ano mga kuan dari ano mga baligjay nga ni. Mga kabinet. Pwede sa amin. Sa amin ni Kim. Uy, sakay ka? Kailan? Sakay na to. Sakay. Sakay na ba? Mahalag di mo dagan. Ikaw mo'y driver sa train. Driver na si Kim. Asa man padung na imuhang biyahe? Asa padung na biyahe? Ha? Ubay. Dong ko na ubay. Pipip. Driver na si Kimi sa train. Enjoy ang bajing gamay guys. Enjoy ang bajing gamay. Dali. La drive kimo na ito saksan padung Alicia. Ang hugan og 10. Kar mo drive na si Kimi. Okay. Drive Kim. Enjoy na ba? Masok ka na ilang ko andare. Nga ni ba? Sakay sa mga bata ma-enjoy. Hey. Gusto mo mga sidlanan, apod, mga pitsil, di
Amping sa pag-drive. Mana? Apa? Lot na? Li, darata. May dagang mga konyes. Nasa lidaghan na rin konyes. Mga kabuo. Uy, darang ang ipangita nga brushing board. Muna yung giing brushing board. Pila 75. Kahit ko dani. Labubo. Ay, labubo. Ah, labubo ni. Ako na nila bubo guys, yung kimi. Manili sa tadali. Soroy sa tagay, soroy. Naghanag kabuo, na shape nga. May kabuo nga heart. Hoy, hinuo ko, patay budget na labubo day. Nirahan silhig. Pwedeng arinola, may mga gloves, ipit. Naghan, nagbalik sa dani. Be. Mana Hello Kitty? Hello Kitty. Tota na tota. Ay, kaubang. Nirahan tasa dahil Hala, kami. Pud. Para door. Drawer, na drawer. Dara tadli. Nasa lang mga yan. 189. Sa 3. Ay, wak pa man ang in charge ame. Tadi dali dai. Nah, nene higda nagbatang baji. Dali malili ta dari. Daghana dari kuan oy na. Thermos, na takure, mga heater, rice cooker, tapos mga kaldirin. Wala pa dali mga kaldero daghan. Pila ni? 329. Lapi kaha. Uy, daman dari kaha. Di ay, malili taday. Kapila ka ning kaha. 469. Dari kimi. Dapat naman dengan kapilian na ni. Pang itlog dar ta. Ay pangundah kan sa mga pingsa na. Pilam ning buok na ni. 49 ang buok. Purur. Katang purur mang maludi. Dapat hindo. Daghang mga kuan. Yung ka ng mga bagong minzo diha na. Daghan mo dari mapalit. Tag 49. Ang buok. Diyos kimi. Mama ni ko sa bujog. Bujog. Kana. Sunflower. Nana nila. Yagal ko yakin ko ako na Tagsa ko na sila dari guys. Berry nuts. Sa kari po ning pili pag sa gingari. Dutch mill. Dutch mill. Dali ang pili na may kari. So, palit mi datong Christmas tree. Kaya mo napili dia. Gusto ka nanay patabang star. Sige. Napad. Dugang. Anta. Kung bayad na taron. Nagapila na tong star. Star yan. Atong Christmas tree di ay. So, katuloy nga ito kada ko guys. Nga Christmas tree mo napili. Ito to. Para bang ibilin na gatong kuan. Okay. Kulingan si sa kuan ba. Okay, mo rin dyan stand. Okay. Mo na aguna. Aw. Aw. Agkato mo yun na. Tunga. Okay, sige. Kanaag tunga. Okay.
Okay. So, nga nakatas asi dyan. Nga nakadaka guys. Sagamang napili ni Kimi Kimi. Nice na dyan. Snow. Okay. Okay. Okay man din siya. Huwag ikon. Tigan ka na. Tigan ka na. Nara? Pila to sang Christmas tree. Oo. Sa'yo mo ganahan kani? Oh, kani. Ganahan sa dala ng labubo. Wala gibuwang. Woman sa video. Kapili na skim kim. Mag-isang duaan. Awa. Sila bubo. May anak na pili. Isa na pala yung pili. Ay ka na ara. Uy. Mangita tag mga counter na may guys. Counter. Kimi. O Kimi. Kuha na ta. Magpa-counter na ta. Oh. Lingaw na si Kimi sa labubo. Lingaw na si Kimi sa isang duaan. Ay, sa mga kalit. Sa mga makaon. Na, murag yapon. Masih smile. Aw. Tuwag mas labubo. Duha din at sa kabuo. Grabe na ka nagtawag McDo. Lagi, umupila ka na to guys. Sa tos McDo ubay. Magkakain ka pa ni mga alas 2 na. Sa hapon. Kaya grabe na ka na. Kanon nga, gamaya, 25. Ya. Manok, gamaya, manok. Ang nag-request ng McDo na katungko naman. Gaba yung mangot. Sorry yung Sa Miss Kimi guys. Dahil na Miss Restaurant na kain kay ang McDo arang mang piot. Piot ang McDo Kim. Kaya na Miss Kimi Kim sa series. Yan. Si Kimi Kimi. Napilahan na na dyan labubo ko no. Daw na may uli. Muli na may guys. Ano po na. Hindi nga na silang labubo. Oh, amoy na mag Dutch mill. Yung Dutch mill ang batang mazi. Lami Kimi? Oh, niya oy. May Dutch mill. Lahan ko na sa dyan, Dutch mill. Yummy? Yummy. Kolek na may Kimi kadong one guys. Ayan siya. Kimi. Tugon ka? At saka tungkay na mag-arsan. Ayan na may guys. Yan na Miss Alicia. Abot namin. Dahil nagamang ipalit Christmas tree. Russell, o ka ng ganang ba? Loja, katugon ka azo na ah. Ako katugon. Anjay, nakatug naman ka. Ako. Po, sa mga gabriel ka legit guys. Pa-decorate mi karon dazon guys sa mga Christmas tree. Nag-abot sa bahay. Mang i-decorate ni ang Christmas tree. Danate Christmas tree. Bye guys, abot na mi. Ang namin kapag-gabriel. Then Christmas tree, danate. Yung mga napiling Christmas tree. Christmas tree. Oo, tara wag po mang kim-kim eh. Guys, sige pili.